Kinsa man diha ang wala pay uyab. Kung gusto ka manguyab, pagluhod, iampo sa Ginoo nga unta tagaan ka og partner nga buutan, usa ka babae o usa ka lalaki nga ikabilin sa balay. Kana bang iniglakaw nimo moadto sa trabahoan, mabilin magbantay sa imong mga anak, no? O kana pug bangbana nga loyal nga bisan pila pa ka babay magpintal mo barug gayud siya sa iyang prinsipyo ang pagkahadlok sa Ginoo. Kung namatuto ka sa gamay pa nga mahadlok ka sa Ginoo, magbuhat og dili maayo supak sa Ginoo, dili gyud ka ana makahimo kay mahadlok man ka makasala. So mo na nga kung giingon nga malikayan ang broken home. Og labi na kung magluhod ka, magampo ka, pangayoon nimo sa Ginoo ang partner nga ikasabot nimo. O bahala na nga medyo maldita, basta Dios nun siya. Bahala lalaki nga medyo bastos, medyo maldito, basta responsibilidad mahadlokon sa Ginoo kay walay perpekto karon. Wala na perpekto. Ang importante nga kasaligan, responsable nga pagkaamahan, responsable nga pagkainahan, nagaatiman sa kabataan niya, sa iyang pamilya, sa hirap at ginhawa, mulahutay gyud, dili kay kadali lang kanang mga kalisod, wa na mangita naglain dayon, no? Mangita na daig apam. So kinahanglan ang pilion gyud, magluhod kita, mangayo kita sa Ginoo nga pilian kita og babae nga kanabang buutan nga gikan kaniya, may mahadlukon sa Dios, kay dili gyud na siya dali makasala galing kana lang siguro iyang pagka kana usahay masuko lang, no? So wala namang gyud perpekto. Ang importante nga dili mangulata og asawa, ug ang babae sa dili mangulatag bana kay nay uban mangander og bana, yang uban sad nga mga bana mangulata. So ang importante lang gyud nga dili mangulata, irresponsable siya sa iyang pamilya ug loyal siya sa iyang asawa o loyal siya sa iyang bana. Mao lang yun na, kay walay perpekto karon, kay ang uban gud gamay nga lalis, gamay nga away. Pareha na ako sa una, nakaagig ko ana kanang layas-layas dayon, pero sa karon akong na-realize nga wala na joy perfecto sa kalibutan, ang Dios lang ang perfecto. So kita magpadayon na lang kita sa pag-ampo nga makalahutay kita sa mga kalisdanan, kay ang pagsulod sa kaminyoon daghan kinig mga trials, daghan kinig mga kalisdanan. So katong gusto mo sulod sa kaminyoon, pagtuon na daan, no? Pagtuon na daan sa mga trabahoon sa balay, pagtuon na daan unsang pagkontrol sa imong kasuko, ingana magtuon na daan ka sa unsang kalisod, ang pag-atubang sa kalisod, unsay mga sulbad niini, unsaon to how to overcome. So ingana, pero kung dili ka gusto aning mo apil ka ani, mo enter ka aning mga minyo-minyo na mas labing maayo sab kuno ang magpabilin nga single. Mo isulti sa Biblia, mas labing maayo kuno ang single kay walay mga kalisdanan, walay dagko nga mga problema, dagko nga pagsulay. Pero kung ganahan ka magminyo, andamay mong kagalingon sa pag-atubang sa mga dagko nga problema sa kinabuhi. Una niini, mao lamang nga makabaton ikaw og dakong pagtuo og pagsalig sa Ginoo, kay makalahutay gyud ka. Salamat sa pagpamati.